Partida na ni, partida. Na po 12. Imo na po. Na po imo. Ha? Okay na kaon lagi. Mura ni partida dito. Kuha man daw yung dos. Wag yung gagabawat bisag usap buhok. Oy, bumanok ka mo. Anak kayo na mo. Asa mo? Pila? Okay sa mobs. Na. Matay para ba? Okay na yan, sir. Kaon sir. Trabaho siya po. Kaon. Puro resig kaon. Kaon na trabaho. Pastilan. Man. Yusan naman po. Nah, natanggong na sila. Nago, gidoos naman po. Naon sa naman tayo na. Ipagkaon-kaon mo. Surrender. Ang sa imo mong ipadoos kanunay. O ana, aron ganahan mo to.